Gihangyo ang tanan sa pagpanglingkod. May buntag sa tanan. Once again, usa ka ngayong buntag kay karon adlaw nga Domingo. Ug ato gideklara Sunday is a Lord's Day, no? Iya ni sa Ginoo. Ang atong tema karon nga kabuntagon, kung sa English pa, we are called to produce fishers of men in our time today. Nga mahimot ang mananagat ni ini nga panahon sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. The heart of God is mission. Each and every one of us na tayo mga ministry nga gihatag sa Ginoo sa ato. In terms of our giving, in terms sa atong pag-alagad, dance ministers, acolyte, banda, ministry nato na kitatanan. Malipay ang Ginoo ana. But the foremost command of God is to share the word, pagsangyaw sa maayong balita. Jesus called Simon Peter to discipleship. Sa dihang gitawag niya si Pedro nga mahimong disipulo, leaving behind, ibiyaan ni Pedro ang iyang gitawag nga old life and pagsunod kang Kristo. Sa diyang gidawat na to si Kristo nga personal o manluluwas og Diyos sa atong kinabuhi, na ay pagbago. In 2 Corinthians 5:17, if you are in Christ, you are a new creation. Amin ba taana? Iyatang gibago. That's why si Pedro leaving behind their old life to follow Christ. Meaning, ibiyaan nila, ang gitawag nila nga livelihood, ang ilang pangita. Karon nga panahon, murag lisod ni. No? Kung wala tayo pagsalig sa Ginoo. I try this. Gikan ko sa Manila, ni uli ko diri sa Hinguog. Pero nagdalag ko akong gamit. Kay, sa may gamiton. But, in terms of money, wala gay kwarta. But, if you really trust God in this area, sa atong gikanta nga ang Ginoo mo supply sa atong tanan nga panginahanglan kung naatay pagtuo, diha kaniya nga ang Ginoo mo supply sa atong tagsatagsa nga panginahanglan. Meaning, living their livelihood, ang istorya sa Ebanghelyo, seen as a symbol of church mission. Mark chapter 16, verse 15. It says, go to the world and preach the gospel. Command ni sugo sa Ginoo, not only kang Pedro o sa iyang mga disipulo, but also for us. Ingna yung tapat, gitawag ka sa Ginoo sa pagsangyaw. Confession of faith na. Karong kabuntagon, bago ta mahuman, atong paghimuon, nga kung naa kay desire to preach the gospel, to share the word of God, mag-lay hands may diri mo dapita. If you want healing in this area. Sabdan ba ko kayo ninyo? Mag-desire lang tao, mo kumingon nga, ugma pagkuan dayon. Magsangyaw dayon. But it is a desire for us sa atong gugma sa Ginoo, nga gisugot ta sa pagsangyaw. Dili lang sa atong baba, kundi sa atong tagsatagsa ka, kinabuhi nga makita. Pinaagi lang sa atong mga buhat, makasangyaw nanta sa uban nga tao. Amin ba taana? Kung mahilig kag korupsyon, sabi na, kasangyaw ka, nakasangyaw ka sa korupsyon. Imong gi-encourage ang ubang tao, nga mudawat ka og suborno. Hello? Rampan ra ba na kaya karon?
Sa walay panghinambog, usa ka tawo na ata diri, no? I-mention lang nako, kinabuhi ni Engineer Season sa DPWH. Di man ni mo dawat. Ako nagkakaulit na. But it is a declaration of our faith. Pinaagi sa pagsangyaw sa atong maayo nga binuhatan. Amin ba taana? Amin ba taana? Ini ang tapat pagbuhat og maayo. Mawilnon ka nga usa ka tawo nga dili ka mudawat og suborno. Dili ka makurap. Og daghan malipay og daghan sa maulit nimo. Pero it doesn't matter. I-command for Peter, go to the world, dili lang ni kang Pedro o ang iyang mga kauban nga disipulo, but also for us. The church mission, ang misyon sa simbahan, to fish for men by bringing people to faith through Jesus' power and grace. What happened? Sa dihang nanagat sila ni Pedro, all night, o giingnan sila ni Jesus, adto dito, sa lawom nga dapit, o gitaktak ang inyong pukot. Then, a large quantity of fish, but despite of expertise of the fisherman, especially Peter, nanagat, pero walay kuha. But, kung usa ka mananagat, awato na to that we should have patience. Amin ba taana? Patience sa mga tao nga atong gisiran sa atong prinsipyo ni Ginoong Hesukristo. In Luke chapter 5, verse 4, sa pagkahuman na siya sa pagpanudlo, giingnan niya Simon, palaod kamo o gitaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo. He commanded Peter, verse 6, iyang gitaktak ang mga pukot og daghang gayud kaayong isda nga ilang nakuha tungod niini, ang ilang mga pukot hapit na magisi. Remember this, Jesus has the ability to empower beyond our limitation and have extraordinary result when we trust Jesus. Nag-ingon ang Ginoo, I will not put you to shame. Dili ta mo pakauwawan. Siguro, daghan pagpanagat ni Pedro, daghan ang ridicule. Luma-luma man dahil mo, zero man mo kumag isda. Kantsawan magastaw, anak. Isa mga lagad ka, kantsawan gastaw. Ako, nangalagad sa Ginoo sa hingoog, wala mi mangayo sa akong amahan og 5 centavos. Ampo na to, fasting and prayer. Kaya nga naman, kung mangayo ko kwarta sa akong amahan, sa mong pamilya, ingnon man ka, luma-luma man dahil kag full-time, nga man kay isarang, mangayo ka man lang gihapon, mo ito akong gilikayan. But, God really is faithful. Patinud-ano ng Ginoo. Agod karon daghan ang panagan, no? Labi na karon panahon na okay, ikaw, sige, dito ka dapita. Ang akong Bishop allowance, pamiliti, akong paon. Daw ba, ikaw ang may mahatag kung saan itong buhaton. Do we trust ourselves than what the word of Jesus is saying to us? Sa ako nagingon, na abilidad to empower us, kitagaan tagahong beyond our limitation and have extraordinary when we trust Jesus. Nagingon siya, I will not put you to shame.
Number 2 is, after Peter, nakita niya ang mirakulo nga gihimo ni Jesus that occur, immediately, na-acknowledge niya nga siya nakasala. Nga naman, tungod kay wala siya musalig sa Ginoo. Og iya pagyod nga question ang Ginoo. In Luke chapter 5 verse 5, si Simon mitubag, magtutudlo, tibuok gabi kaming nangisda, og wala gayud kami makakuha apan, kay sugo man nimo akong itaktak ang pukot. So nag-complain na. Di lang kong simba na Lord, kay magyapoy panalangin. Di lang kong simba na Lord, kay maulaw man ko. Tibok gabi kaming nangisda, og wala gayud kami makakuha. Nag-complain na. Apan, kay sugo man nimo akong itaktak ang mga pukot. He reasoned with Jesus. Peter repented, nagbasol siya, naginulsol. We need today to repent for not obeying Jesus. Hello? Nakinahanglan ta og pagsunod pagbasol nga wala ta mag-obey sa atong Ginoo. What He command for us. Lisod kaayo karong panahon na mag-share ka. Di naman lisod. Why? God will empower us through the power of the Holy Spirit. Pag-share lang diha. Kay the Word of God is sharper than two-edged sword. Mudulot ni sa kalutahan sa usa ka tawo ang pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo na ay gahom. Number 3, Jesus calls us to follow. Jesus command to follow me in verse 10 nga makita nato sa atong ebanghelyo nga nag-iingon. Natingala usab sila si Santiago o si Juan nga mga anak ni Zebedeo o kauban ni Simon. Unya miingon si Jesus kan Simon, ayaw kahadlok, sukad karon, managat ka kana sa mga tao. What Jesus command? Santiago, Juan, Zebedeo, kauban ni Simon, including ni Simon, ayaw kahadlok, sukad karon, managat ka og mga tao. Morning, sa akong giingong ganiya sa introduction, each of one of us natay ministry. But that ministry nga gihatag sa Ginoo sa ato, dance, banda, ushering, acolyte, that will enhance us mo ni makahatag ka nato o kadasig sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Amin ba na? Di kay kanta-kanta na ta, sayaw-sayaw, pag umana na, wala na. That's not the goal that God has given to us. Pioneering, nag-pioneer ko sa ingog, perting lisura. Nakabati na mo na aling istorya. Nagsugod kog duha ka tao. Magmadyong pa na sila ahiya mag-Bible. But it took 6 months to 1 year na balhin. Pastor, Bible sa ta ahiya madyong. So bali. For 5 years, nag-maintain ko ani. Daghan na ang muapil. Kay primero duha, kadugayon ni sunod ang duha ka majungira. So, 4 na may. For 5 years, ako ni silang gimatuto og we begin to increase the attendance.
Lami man di ay no ang Bible. Looy pod. Purma mo ni atong tahas. I did not receive anything from them. Pero provision sa Ginoo bisag asa mangagi. Di tagkabalaka. Sa kaadlaw na, tuloy may kaadlaw nga wala may kaon. Huwag reklamo. Pagawas na mo dito sa balay sa Hingoog, ang ayaan, ininit, nanawag. Day. Doosad. Nang hatag og kwarta. Pag humana to hatag kwarta, dritso mi sa nyulin kaon mi og lumi. Simple as that. Usahay mahugtan mi og toothpaste. Niya madunggan sa uban nga akong asawa nag ampo og toothpaste. Sa para toothpaste mag-ampuan pa. Wa makay magkuha kaysa may maghatag nimo. And then usahay ga bisita mi dito kang mamang lola ni Rex. Nya mingom lang to nga net kanang budawat ka ba net og suman. Sus kaon magalitay bisag unsa. Dawat, abi na mo suman. Toothpaste man dito nga dako. Pagsalig lang sa Ginoo. Jesus commanded us to respond God's call. Muresponde ta daani nga tawag. As Catholics, we are encouraged to reflect our own lives and consider whether we are fully responding God's call in our daily action. It requires changes in our lives. Kaya magasangya ko ang imong employer ana ang Ginoo. Dili ang city government or whatever imong employer. But once you preach the gospel, God will situate that the provision mahatag sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. We need commitment serving God. The question is, are we participating in church mission to share the gospel to others? Morning maka-enhance na to. Kung unsa imong ministry diri sa simbahan, ma-enhance na sa atong pag-share sa ubang tao that there is really God. God is alive and well. Fear not. Ayaw mo kahadlok. Ayaw mo kahadlok sa mamamarang, unsang mga klase ng mga yawanon ng mga butang. Mga Kristohanon, miskin masakit mo itong albularyo. Kaya may itong albularyo kay ayaw dayon ko. Bitaw. Nagdugang-dugang lang kag espiritu nga dili maayo sa imong kinabuhi. Why not go to the doctor? Ani ato may doktor bisap. Saan klase yung doktor? Quack doktor. Murag hapon. As a Christians, dili ta mo engage ngingana nga mga bahin. Kay naay simbahan nga muampo. Dili perpekto ang obispo, ang pare, o mga dikon. Natay mga gitawag na ito nga kahuyangon. That we should not stop preaching the gospel until the end of the world and until the end sa atong tagsatag sa kinabuhi. Balikon ako. Number 5, we need commitment serving God. Are we participating in church mission to share the gospel to others? Amen batana. Mao na ebanghelyo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Please stand.